Daghang kay higala igsoon nga mga tao dili karon sa kalibutan mapatas-anon kay silang kaugalingon. Tungod sa ilang mga posisyon nga naangkon sa ilang kaugalingon, ang bugiro kayo ang tao. Pero higala igsoon nagingon ang Biblia, "Push not thyself of tomorrow." Ayaw panghambog para sa ugma. Kaya ang ugma higala igsoon, wala ka maghibalo o kusay mahitabo si mong kinabuhi. Nagingon ang Biblia higala igsoon sa James 4:14, ang atong kinabuhi sangit lamang sama sa usa ka usbong aso o usa ka aso na pwedeng makita karon sa mabuhulang ang panahon, pero pagkataon-taon nagakawala higala igsoon. Ayaw panghambog sa imong kaugalingon higala igsoon, na ikaw himsog o ikaw dakog lawas o ikaw usa ka dakong dato diri sa kalibutan, kay nigabot sa imong kamatayon. Kung ikaw walay Kristo sa imong kinabuhi, kalaglagan lamang ang imong mapadulngan. Nagingon ang Biblia higala igsoon na ayaw kamo paghigugma sa mga bahandi. Ayaw kamo pagtigom sa mga bahandi diri sa kalibutan. Apan pagtigom kamo sa bahandi ng mga langitnon. Meaning to sa higala igsoon ang bahandi ng mga langitnon, kining ginatawag na pagigrelasyon nimo sa Ginoo, kining pagsunod nimo sa kabuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nagingon ang Biblia higala igsoon, si Ginoong sa Kristo miingon sa ang Biblia ang pulong sa Dios na sa John 15. Miingon sa higala igsoon na siya lang yun ang punuan o kita ang mga sanga. O higala igsoon ang wala magapamuha nga mga sanga higala igsoon iyang pagasunugon. Nag-ingon ito sa John 15 verse 8 na miingon si Ginoong Hesukristo nga akong amahan, malipay kung kamo mamunga o mga dinagkong bunga o daghang bunga. Sa ato pahigala igsoon, ang atong kinabuhi din sa kalibutan, kinahanglan magpinungahon ka. Ang bot pasabot na higala igsoon, una sa tanan, kinahanglan ng imong kinabuhi, tawhanong kinabuhi, kinahanglan matao ka sa ginatawag na espirituhanong pagkinabuhi. Kaya nga itong kinabuhi higala igsoon diri sa kalibutan, temporary lang. Pag-abot sa ito ang ginatawag na kamatayon. Pero higala igsoon, duha ka klase ang kamatayon. Ang una nga kamatayon, muna nga itong kamatayon sa pagkatawanon, na napatay kita sa physical body, isulod kita sa lungod, o kita higala igsoon paghuman na ng ilubong. Pero ang atong kalag higala igsoon paghukman. Kung ang atong pangalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, o wala makaplagi ang atong pangalan sa libro sa kinabuhi, ihulog sa linaw nga kalayo nga mao ang impierno. O kinahigala igsoon ang ihulog sa linaw nga kalayo nga mao ang impierno. Muna mga tao nga nagibigay sa pulong sa Dios. Muna mga tao nga nagasalingkuhay sa anak sa Dios nga mao sa Ginoong Hesukristo. Nga si Hesukristo higala igsoon, bikon sa diri sa kalibutan, nagpakatao siya higala igsoon. Aron sa imo lang akong sala, ug ang imong sala, makaangkon sa ginatawag ng kapasaylohan, ug ang imong kalag, makaangkon sa ginatawag ng kaluwasan. Ang atong posisyon maayong na higala igsoon, pero mas ayaw gina nakita makaangkon sa ginatawag na salvation. Mas ayaw na higala igsoon na samtang karon nabatanon pa ka, samtang karon nga naginhawa pa ka, mangko nimo ang ginatawag na kaluwasan. Ang kaluwasan higala igsoon, dili pinagi sa ginatawag nga mayong buhat, apan pinagi sa paghinulsol sa sala o pagdawat ni Ginoong Hesukristo o pagtuon niya o pagdawat niya sa imong kasing-kasing na siya lamang ang napatay sa krus sa Kalbaryo, human sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron